Maayo kadlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Sam o sa ka-teenager, itago na lang sad ang akong kumpletong address. Punto personal o behavioral kining akong suliran. Nag-agi manggod ko og abuso o bullying sa akong mismong iyaan. Unya, lain ang reaksyon nako. Aron isabtan, sugdon ko kung nganong naabot ko sa poder sa akong iyaan. Ingon ini ang mga panghitabo. Sam, naghiskot tetos tiya ni mo Ellen ay kung ganahan ba kuno kang mo eskwela. Oh, ganahan ka ay kumaoy. Naundan lang gani ko kay dili na kunin mo kayang paeskwelahon. O kung pa eskwelahon kang tiya ni mo, uyon ra ka? Oh, kaayo maoy. Kung mauna, andamang imong mga gamit, mga sinina, kay ato nakapuyo sa bay sa imong iyaan. Ha? Ato na ko puyo sa ila? Oh, mao ni ang imong kwarto, Sam. Og tupad lang ini ang akong kwarto. Aron kon may gikinahanglan ko, naa kadayon. O tiya, Mao'y akong tuyo nga ani ka sa akong bahay aron may kauban ko. Kay paita na gyud ining nag-inusara ta. Wa tay ka istorya-istorya, wa tay masugo. Og naibaw ka na sa imong mga trabaho unon dinis bahay, ha? o tiya. Kanang mga kortina di ay sa bintana ug kanang sa may sala. Labi o niya na. Kay dugay na gyud kay nang wa malabhi. Kay namatay man sab ko tong akong suking labandera. Ngaya tiya. dali. Tudloan ti kaon sa pagtangtang sa mga kortina aron imo nang malabhan. Maunay labi rong adlaw, ha? Di na nimo madaog labas may CR. Adto gyud ka manglaba na sa luyo. Kay dagko kayo ng mga kortina, ha? Sige na. O tiya. Tadag ko sa ini mga kurtina ni tiya, oy. Tagas pagid kaayo. Maglisod ko og puga. Ug nakakita man unta kog washing machine pan ipakamot ng tiya sa paglaba, oy. Uy, sigurado ging pamaulan gi ko ini nagkauman. Nana, nahihay ko na mga dagkong kurtina. Ay, kita sa akong kamot og lawas, oy. Sa akong bukton. Pamaulan gid ko diini ba? Manakaglabas mga kortina, Sam. Oo, tiya. Dali, sunda ko sa akong kwarto kay magpamasahe ko. No? Magpamasahe si tiya nako. Kaya pa ka sa akong kusog. Sam! Aba, tiya, nana. Kusga, uy! Kahinday sa nimong hilot. Mura raman nag-imong gihapuhap. Dili manggod ko makamao mo hilot tiya. Hilot ba? Kanang ingon ana? Baka na. Bebe. Okay. Ang bining kamot ni mo. Ana. Agay! Kisagpa ko ni mo tiya. Gaya-iya ka lang. Mao di ay nga way mulungtan nga kauban ni tiya sa iyang bahay kay lisod gyud sabton ang iyang batasan ug manapat bisag way igong hinungdan basta masuko na siya. Giantos nako kay aron lang ko makaeskwela. Apan mura ni sobra naman siya sa kadugayan kay gipanabi naman ko niya sa mga silingan. Gibutang-butangan ko niya og sa unya. Nakanto sa kadis ilang buhang Ellen mo? Unsa? Yads sila isampit na ako. Og dugay naming silingan na ng imong iyaan. Og wagyoy milungtad nga katabang day. Kaya nga no di ayads. Sus!
maldita na nga was lugar, oy. Kapila na may magkainkwento, ana. Pero digid ko, magpapiri ana niya. Kay mag-anad man din na siya dili suklan. Mugara man. Maong kung man magminaldita na siya ay sukli. Ha? Nay, sultihan ta na lang kas gipanabi niya has mga silingan bahin ni Muday. Huh? Tapulan kuno kay ka. Unsa yads? Ingon niya ay, naya kong mag-umangkon nga nas amo. Maradyog, senyorita. Di ta kasugo. Nga unta, gigastuhan mo nung na akos pag-eskwela. Nag-usik lang kos kwarta ng bayhana. Unsa? Madali ko. Basig masuko na sad si Tia nga nadugay ko pauli. Si Tia man ang naa sa may tindahan nga ako malabyan. Si Tia, gyud. Sos, kadang akong pag-umangkon nga nas amo. Ha, gigastuhan pa na ako sa pag-eskwela. Gikawatan pa kong kwarta. Oh, dihanay mo pag-umangkon ay. Mao ni kawatan ng Elen. Oo, mauna siya. Kawatan ang dako. Way pulos. Ha, Tia! Tia, mo man ko gikawat na kwarta. usiwa. Ngalawadaan man kong kwarta. Unya, kinsa man din nagkuha nga kita man ang naas o sa kabay. Uy, sayang. Gwapa og seksi unta. Kawatan lang. Di ba mga parts? Dili! Dili na tinuod! Usay dili tinon. Kawatan ka na, bakakon ka pa. Mga kaliwat ba siguro magbuang si mong inahanoy? Tia! Gikan adto, lain ang akong pagtan-aw sa akong iyaan. Pulos na kalagot ang akong bation niya ug nagplano ko sa pagbawas. Dili na sad ko ganahan nga mogawas-gawas sa bahay ug maglikay na ko sa mga tao. Kaya nga akong pagtuo nga basin ang tanan ng tao nga nasultihan og bakak ni Tiya bahin ako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sa ako na ibawaan, way mulungtad nga katabang o bisan kauban sa akong iyaan sa iyang bay tungod sa iyang kamaldita ug maayo mo himo og istorya. Unsa man ning klasiha ang iyang kinaiya nga kusog man manaot? Ikaduhang pangutana. Unsa man ako sa pagdil o pagda sa mga kinaiya nga sama sa akong iyaan? Kay ingon og dili naman ko makaantos. Mupahawa na lang ka ko. Pero ganahan lang ko nga makatiwas ko sa akong pag-eskwela. Katulong pangutana. Gipakauwawan ko niya tubangan sa daghang mga tao nga nangawat ko kog kwarta niya bisagwa. Og sukad adto, di na nagyud ko gunahan mo gawa sa bahay ug magpakita sa mga tao. Unsa man ako nga babalik ang akong self-confidence, kay usahay makahuna-una lang ko sa paghikog tungod sa kauwaw. Ikaw patug katapusang pangutana. Usahay, moabot sa akong nauna ang manimaos na lang ko sa gibuhat sa akong iyaan, sa iyang pagguba sa akong reputasyon. Lain na dagan sa akong nauna, ug murag may mudiktar na ako nga patyon ko ang akong iyaan. Naunsa na di ay ko? Delikado ba nga kung mayawaan ko, mabuhat ko ning dautan kong plano ngadto sa akong iyaan? Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sam. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Anya sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological problem ug mga drug related problem kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor nga nag-specialize og psychiatry, na? Dok unsa man ang psychiatrist do para na sa mga buang. Doktor kas mga buang dok. Na ako mga buang nga pasyente na sa mga buang-buang nga pasyente na sa mga hapit na mga buang-buang, no? Daw kining psychiatry is a very broad field specialty and I'm catering to behaviors of the people, no? All psychotic patients are mental patients, but not all mental patients are psychotic, no? Daghan niya nga may mga coast guard, ako may mga neuro niya na, bumbero, maestra, mga security guard, atong abroad, tindaghanan ning akong mga pasyente nga dili buang, no? Kundi part of the requirement to you know,
prepare whatever purpose it may serve legally, sa akong mga pang-issue ng mga medical certificate. Patients are psychotic, no? Daghan niya nga may mga coast guard, ako may mga neuro niya na, bumbero, maestra, mga security guard, atong abroad, certain daghanan ning ako mga pasyente nga dili buang, no? Kundi part of the requirement to prepare whatever purpose it may serve legally, sa akong mga pang-issue ng mga medical certificate. Okay? So, ang ato magtatampo ko ng lawa, si Sam, 17 years old, taga Surigao City. So, I smile a day keeps the pain away. Bahala lang na. Why so na itong pitaka? Smile lang yun. Pitaka, kahinagbog kag tao nga nagbugot, purbidang paita. Mas mayo nang mo smile, bahala na ng problema. O why taong why problema? Kitang tanan na yung problema. Bahala nga yung problema, smile lang yapon. O dili mo bahos o smile lang imong smile na sunod yung tagbo. Ayaw lang pong tanawa siya. Kung na kay Daigon nga tao, isibya sa tibok kalibutan. Maayo ni si Sam. Pero si Sam ganina gibuhat dautan, pasudla sa imong room, adto rek yayawi si Sam kung sa may iyang gibuhat nga dautan. Nya kana ko nung mistake ko no, kung you commit the same mistake the second time around, di na siya mistake, inuyuan na. So, tungod lagi sa kinaiya siya ang auntie, dili na ko siya kaantos sa pupuyo, uban siya ang auntie, mupahawa na lang kuno siya. Pero ang problema pod kay mo lagi na he is not financially able to support his schooling. So you have to weigh the rest against the benefit ani Sam, no? Kay istorya lang yung auntie. Ang tinaro nga istorya ng auntie, ilong pugugan na kay baya ko, nag-sebasyo, baya ko nimo. Isog man kayo kung siya na lang ko nimo kasaba, bisag ko gibuhat ko. Pero na kay gibuhat nga, dili maayo. Munigingon ako sa mong drama sa una sa anino ni Kain. Ang tunglo magakamang diha kanimo mobalik diha kanimo ug kini imong batukan ug magpabilin sa mong nahuna hangtod sa imong kamatayon. So mao na nga wala kay gibuhat nga dautan lang antay lupog yung nanantay di ba pud maayo pud nga sige lang ko nimo kanang kasaba bisag wa ko gibuhat nga dautan ha so tihigon ug di sa maminaw da maybe that's the time nga mo kuan ka mo pahawa ka da sa inyo ug this is a major decision in your life kay ang kwarta mong god although di gyud tanan problema masulbad sa kwarta pero labi na ikaw na eskwela pa importante magtupog kayo how can you continue your schooling kung wag ka financial nga support mailag makakuha kag scholarship for whatever reason nga mahimo kang scholar hopefully no da sa Surigao pakawawan kaniya in front of other people nangawat adila na sa maayo no that's unacceptable na morally and legally unacceptable na pakawawan ka namudaon ng imong confidence di na imong kamo gawas na sa inyo kay maulaw ka sa inyong nga silingan nga nakabati nga ang imong auntie gipakawawan ka nga nangawat ka lisod na siya kayo dili na siya normal. Pwede ba mong ante may akong tagaag tambal? I think siya may saktong tagaan ako natay mga psychotropic medication nga di na siya magingon ani yang kinaiya. Kay mga suicidal thoughts tungod kay na-depress ka sa gibuhat sa nung ante nimo. Bata pa man kakayo Sam, 17 years old pa ka. Ako ikasulti, life is too short, do not make it shorter by committing suicide. Suicide is an introverted murder. This is against the law of man and God. Ayaw na gid nang dili na makasulbad ang pag-suicide sa mga problema, ha? Nya kung manimalos ka sa imong auntie, di kayo. Well, sayon lagi kayo pag-ingon nato nga, you love your enemies, bayon ka og pan, baslisan og pan. Ang uban lagi, bayon kog pan dok, abasan na kog pan pero ako isuod sa garapon para buak ang ulo ana niya. Ano mo gyud tingali, no? Kay ug imong magpalabi kasi mong nahuna kay naglagot kasi mong ante, basig kay mo kag dautan ngadto niya. Lisod na kayo. No, lisod na kayo. Kay mga legal problem. So, in order to control your anger, I think you need to take something. Konsulta ka ng psychiatrist diya sa Surigao, no? Ay mga psychiatrist diya, no? Yeah, or any doctor. Hindi naman. Ingon bitaw na nga mga ubang doktor nga. Kanang, di may kahibaw niya ani. Ay, forbid.
kitang tanang doktor nga agi man tag psychiatry. Pare ako doktor Rene Obra psychiatrist man ko pero pwede man ko mutambal og mga medical problem sa unsa. Bisag unsa. Pwede mo gani ko mo assist og panganak. Nabi tay kausa nga nanawag nako. Dok mo na kay di ame diri sa na layo kay lugar. Bisa may doktor da ko nga. Istorya ko nako bi. Dili ba nagklase man ta aning psychiatry sa kuan kay ako doktor Rene Obra maestro ko. Ngani sige until now sige pa ko klase University of Cebu, School of Medicine, sa Gulyas, kuan ko, classroom teacher ko. Ngayon ko sa akong kalagot ba, ko purbida nga nung ipapasal tamang ka nga di, wa man usod mong utok ng pagtambal ani mo na yung problema ha. Mga estudyante ng uban mga doktor, Visayas, Mindanao, mga imported ng mga estudyante uban, mga Amerikano, ni Hapon, kasagaran, mga Indian, mga taga Nepal, mga imanana, no? So ako balikon, ini doktor sa Surigao, maduulan nimo para nga mo-control nimo ang emosyon kay basig mapatay nimo na imong tiya at pag ka magbakasyon dugay-dugay sa prisuhan. Dili maayo. Alright, nakasabot ka sa kung explicar nimo Sam diya sa Surigao City, Marajao, Carajao. Maura po na kong ibalan. Once again ako si Dr. Rene Obra, maayong adlaw all over the world, no? Itong mga suking tigpaminaw o Pamulo Basar sa Radio Mindanao Network Production Center. Mga higala,